Prito na daw siya, guys. Anak man siya nga ano daw. Hi, guys! Welcome to my channel! Mura man to, ato lo, kalani. Ulit ko lang, kalani. Lano, agyan niya. Ako ang birthday mo. Action. Ang sa'yo mo ha? Ang sakay ko, Je? Sila naman daw dire ako sila kasi. Ma, bili lang na isa ka. Ayan sa kisa dito. Mura siya pila para o. Tunagod siya. Wala lang siya sauce. Sa tinap. Tama. Ako bili o nan rap. Kasi pagtawal yung gusto mo dito yung food. Karon na. Di, ano? So. Ang kanon may di o. Daghan mo dahil kanon. Huwag mo nag-ingon silang Shin. Ay, namayang nami o. Gamay yung sublanan. Lahip pa man ama o. Kuan pa man ama. Prito na daw siya, guys. Ni anak man siya nga kuan daw. Nag-first stream man may 21. Prito na daw siya, guys. Ni anak man siya nga kuan daw. Nag-first stream man may 21. Wala may bira-bira bawa na gid may bira-bira ano siya. Kuan daw siya kana piyat. Gibutang ko na ko alas king gud ako. Pagpunit akong iyang kauban siya. Ano ginipiyat? Kato yung kauban good. Duha man sila ni. Ano yung sagdula ito siya nag-first stream. So iyang mo kwarta naman yung kauban niya. Hi, guys! Welcome to my channel! Mura man to ato lo kalani. Ulit ko lang to kalani. Lano agyan ni click. Click na click. Oh. Luto na among vegetable.